Hello guys. Ngaon mi og kamuti og saging guys. Kanina pud ako ang gibirahan guys oh. Nindot og color. May balik man siya. Lami pud siya guys. Balik ng pamili. Lami gid siya guys. Sa una ning kamuti na ni tay, wala ko kakita ning kulura. Nadalaga ko. Bagkuro na. Bago ra niya. Minahilog kabilat. Gikan siya sa gawas no. Dito ko sa Bayuga na kita una. Yun lang kabila. Ganyan ni yellow, pink, violet. Tamis siya, tamison. Ang kamuti nga dili kay tamis katong kuano puti. No? Tungkol. Impam taw. Ang dalagan may puti kay may tamis kayo. Kahit tamis ang dalagan. Ang friend tamis. Ako katunog. Oh, katunog dalag man to siya. Ang dalag yapon bro. Basa-basa sa kunod sa kuan, di pareha sa kuan nga labo kayo. Ang katunog no, labo kayo mo to permi. Dili. Motoy, Ang labo ka ng dalagan. motoy pangitao ni mamang. Katunog. Kuan man, halang ugahon siya unod. No? Kani basa man siya oh. Basahon siya unod ni. Ano siya rin, ma? Ba pa. Sana man puna be. Imong i-mix ang kanang itlog sa Dili. pagluto. Ilain ang itlog, iprito nimo. Abi nung i-mix. Pag magpang-snack guys, oh, kanto na pud og itlog. Nara ang adalagan guys, oh. Mo ni ang dalagan. Kami maghapon guys. Pagka nga lang kamuti guys, may paborito gid siya guys. May paborito.